Mayong adlaw mga kaugpong, ikaduhang hugna na po ni sa tuwang grupo na Digos City Barangay Advisory Council Group na pundiin ang katuyuan, ang pagkapud-apod og mga ginagmayng ayuda tungod sa panahon karon sa ulaw. Ako gihapon kauban ang atuang mga kagrupo na dinhi si Kagawad Manny Havillana, Kagawad Shane Linyo, Kagawad Olimor Banak, ug siyempre ang atuang chairman na si Kagawad Edmond Humawan, no. Ang katuyuan ani gikan sa grabing hulaw nga atuang gibati karon diri na sinati istong Dakbayan sa Digos. Nakauna-una ming makahimo og paghatag og bisang gamay nga mga ayuda sa katawhan. Sama na lamang kagahapon na dito ta sa Barangay Ruparan ug dito sa Barangay San Miguel atong ipahimuslan ang ilahang mga barangay assembleya, no, kay para atong hatagan ang mga katawhan yung tambong. So karong adlaw proceed ang grupo dito sa Kapatagan. Anay mga nagpaabot sa tuwa karon dito og as usual mohatag ta og kanang mga ginagmay o kinasingkasing atong ipaambit nga mga paalipay o ayuda sa mga katawhan dito sa barangay Kapatagan. So ubanin ninyo mga kaugpong sa atuang ikaduhang hugna sa paghatag og ayuda. Let's go. Kami, grupo mi sa Digos City Barangay Council Advisory Group na gipanguluhan ni Kagawad Edmond Pugi Humawan. Kailan Kagawad Edmond Pugi Humawan? Siya ang mga presidente sa grupo. Manamod diri na si Kagawad Michael Lacqua. Kau na si Kagawad Michael Lacqua, no? Kagawad sa Sonto. Well, Kagawad po sa Sonto. Tag-iya o tagdumala sa tuang RAF TV. Si Kagawad Manny Havillana sa Sonto. Kaya mo rin nakagwapo na mo. Sa mo ang kauban pod. Lain ang kauban sa Barangay Zone 3, Kagawad Olimor Banak. Dako kayo ang among pagpasalamat sa ngalan sa IPS sa Kapatagan, Indigenous Political Structures. Kinasingkasing among pagpasalamat karon nga kahapon nga miduaw o nakaanhi ang ato ang grupo sa Barangay Council Advisory Group headed by Kagawad Humawan. Salamat kayo sa atong mga kaubanan sa Kagawad sa Zone 2, Zone 3 sa ilahang pagbisita dinhi sa Barangay Kapatagan nga dili kini nagbase sa kadako o sa kagamay sa tabang. Ang importante kinasingkasing gyud nga ilang pagtabang dinhi sa mga katawhan. So daghang salamat og ang Ginoo magapanalangin sa tuang tanan og manghinaot ko nga dili lang kani ang katapusan sa inyong pagtabang mga sir, mga kagawad, og padayon mo nga motabang pinaagi sa grasya og tabang sab sa ato ang Ginoo. Dili na to ni mahimo ang pagtabang sa katawhan kung dili pinaagi sa tabang sa Ginoo sa ato. Daghang salamat ug mayong hapon pag-usab. Usa ka produktibo nga adlong Domingo ang nahimo sa Barangay Council Advisory Group nga kundiin naapuran og ayuda ang atong mga kaigsuunang mga IPs dinhi sa sitio Bakuko, Barangay Kapatagan ning Dakbayan sa Digos. Malampuson ang atong paghatag kanila og ayuda tungod sa tumong og katuyuan sa maong grupo sa pagsuporta sa advokasya sa pagtabang sa atong halangdong mayor sa ato ang mga kaigsuunan nga labing kabos ingon man sa atong mga IPs. So kagahapong adlaw kakundiin atong nahimo ang pagpag-apod-apod sa mga ayuda sa managlahing barangay og ang grupo nga gipangunahan sa mga presidente na si Kagawad Edmond Pugi Humawan naabot na gyud dinhi sa Barangay Kapatagan. So laomi ninyo ang amua pang pagtunol og mga ayuda sa uban pang barangay sakop ning Dakbayan sa Digos para sa katuyuan nga makahatag kaninyo og bisan ginagmay apan kinasingkasing nga hinabang. Sa among panultihon, samtang aduna pa kami kusog nga makapangalagad kaninyo, magpabilin kami nga inyong sulod. Daghang salamat.
Bayan.